Maayong adlaw, mga idol, manghinaot kita sa inyong mga may panglawas diha. Atong sudan ron bulad ra, magprito ra tag kaning bulad. Kaway-kaway diha sa kanang mukaon rag bulad. Mga idol, lami kaning bulad karon nga atong pinitas ba atong lamayo. Yan, lamayo. Kanang bulad mo sa init pero dili nimo pantog sa kadlaw. Mga tunga ra sa adlaw, bulad-bulad, mukumok pa siya. Lami na kay na. Namo ng libog og bulad lamayo sa Tiangge niya. Ah, ako ay gipalit. Kay lami ang pugkuan pero mahal-mahal po lagi. Sige lang, basta kay importante makasudan ba. Kumusta itong mga dato na diya karon, pobre gikan sa una ba niya karon di na kailang mga pobre. Ang pagpanaway ng mga pobre magkauntag bulad, mararabag dili mo gikan diri. Mao lagi kining tao mo usab mga tao sa gud na kausaban ba, ana na gid siguro ng tao. Ana po'y uban nga kaning mga gikan sa Katoliko ni balhin og relihiyon karon, sige na pangdaot aning relihiyon nga Katoliko. Nya gikan ta na sila sa Katoliko sa una, karon pandauto na pud ta nila. Ano man na og balhin mo og relihiyon, inyo ra na pag-ampo ra mo inyo ha, pagtuo mo da sa inyong simbahan nga maluwas mo, paningkamot mo maluwas mo, ay ra mo sige pangdaot aning mga relihiyon nga uban nga inyong gibiyaan. Mo na diha iyayam tag paningkamot ug kamo nakasiguro mga maluwas na mo ng inyong relihiyon. Salamat kayo kay naluwas mo. Kami bahalag di mi maluwas pero wa mi nang hilabot ninyo. Nya kinsa may di maluwasan aron? Kinsa may nakasala aron? Kami nga wala nang hilabot o kamo sige paghilabot? Daghang salamat eh kay sa mga solid supporters nga sige suporta sa atong vlog kada adlaw. Daghang salamat kay ninyo. Thank you, thank you. Daghang kayong thank you. Nya katong bago pang nakalantaw ning atong video, ayaw din mo kalimot pag-subscribe. Then sa Facebook page, follow. Salamat dan. Mara na. Hinaot sa inyo mayang panglawas kada adlaw. Hatagan mo mayang kalig-on panglawas sa Ginoo aron makahimo og pagtrabaho kada adlaw. Tungod kay manikamot mangita sa atong kapobrehon. Shout out tayo sa mga hilabtanon ha. Daghang salamat sa inyong simpang panghilabot. God bless. God bless you all. Give me all your numbers so I can phone you.